Power kayo guys oh. Okay. Buwan na. Mura yung kabaw lup. Lupik kabaw ani. Mura pas-pas pa mas kabaw. 175 makinas kabaw. Atong dalan. Dili mangguro. Ada. Sakit na dong. Ito. Tindog lang ba? Hindi, matusok ka ng nonsang. Hindi, wag may dalan diya. Ah! Mga reject na kahoy ang karga guys. Ayan. Okay kayo. Yung motor. Ha? Kurik-kuy. Sama tusok pa lang ta. Ay Raul, dito na niya. Lisod. Dito na niya. Ha? Sige. Luka, uy. Ano ko ba? Okay kayo. Parang kalabaw lang. Parang kalabaw. Wala. Oh?